DXDC Radyoman Report. Gipatuman na sa City Transport and Traffic Management Office kung City TMO sugod karong adlaw ang pagtugot sa mga sakyanan nga makaagi o dili makaagi sa Coastal Road ning siyudad sa Davao. Sa interview sa DXDC Armen Davao kang Alfredo Tamayo, Assistant Traffic Operation Officer sa City TMO, gibutyag niini nga gibawal nga makaagi ang mga dagkong truck, apil na ang mga POJ, tricycle o mga truck van, gibawal nga makaagi sa Coastal Road. Gipasabot ni Tamayo ang makaagi lamang nga pribadong sakyanan sama sa motorsiklo, gagmayng truck o taxi ang makahimo usab nga makaagi kay walay specific nga ruta. Giawhag ni Tamayo ang mga motorista nga tumanon ang mga palisiya nga gipatuman sa Coastal Road, ilabi na sa mga sakyanan nga gibawal nga makaagi sa Coastal Road. Gikan sa City Transport and Traffic Management Office kung City TMO, kasama mo sa balita o serbisyo publiko, reaching millions nationwide in worldwide for 70 years. Radyo Mandon Pulayaw, Tatak, RMN. Tatak RMN.